Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaninyong tanan. Kini ang inyong higala, kabisaya Nonay B, ang mupambit usab kaninyo sa mahinungdanong butang, ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang Roma kapitulo 10 bersikulo 4 nga nagkanayon. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod, alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod. Nagpasabot bisan kun ang pulong nga Grego nga gihubad nga katapusan mahimong ipasabot bisan katumanan o pagtapos. Dili kini usa ka paghisgot sa pagkumpleto ni Kristo nga hingpit nga natuman ang balaod pinagi sa iyang pagpanudlo o pinagi sa iyang walay sala nga kinabuhi. Hinuon, ingon nga gipakita sa ikaduha nga katunga sa bersikulo, gipasabot ni Pablo nga ang pagsalik kang Kristo ingon nga Ginoo ug atong manluluwas mao'y nagtapos sa atong dili hingpit nga pagsulay sa atong kaugalingon pinaagi sa mga pagpaningkamot sa pagsunod sa balaod. Salamat og maayong adlaw.